Sahi sa Dios sa mga kalamidad ug mga katalagman nga nahitabo karon sa atong kalibutan. Dili na to matago nga daghan ng mga katingalahan nga mga kalamidad ug katalagman nga nahitabo karon sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Na ang grabe nga giyera, na ang kasakit, na grabe nga mga linog, tsunami, pagbaha, grabe nga mga bagyo ug ang nagkadautan nga kasing-kasing sa mga tao. Unsa may mensahe sa Dios niining tanan? Number 1, usa kini ka pamaagi sa Dios sa paghukom sa sala sa tao. Ingon ang Genesis 19 verse 13, kay laglago namo kining lungsura. Nadungog sa Ginoo ang daghang mga reklamo batok sa labihan kadautan nga mga tawo niining dapita. Busa gipadala niya kami aron paglaglag niini. Sa Old Testament time palang daan, ginagamit na sa atong Ginoong Hesus ang mga kalamidad, ang mga bagyo sa paghukom sa kasalanan sa mga katawhan. Dili na to madinay nga the more ang tao nagkadautan nining kapanahona, mas nagkakusog ug mas nagkangilngig pod